Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Nubalik, ikaw at ako, tiyan, kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, tiyan, kuhaon, laynong nagtusa. Panganudul kalipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakira, wala na'y kamatayon, Jesus. Lunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Syudad na bulawan, daw sa langit at pagkatumbahan, dayanan sa mga dila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buming tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, tiyan, kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, tiyan, kuhaon, lalinong nagtusa. Panganod, lulong kalipay ang atong matagamtaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. And for the ministries that you have given us, Lord God, we're living for it. We live for your cause, Lord God. We live for your cause. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord Jesus. We give you praise, Lord God. Hallelujah. Magampo ta, Ginoo. Lain na usab ang kahigayunan nga gipaabot nimo namo kining adlaw. Aniya kami ang among kaugalingon ingon nga buhing halad. Walay laing ngalan ang among gisimba kon ang imong gamhanang pangalan. Tungod kay kini nga ngalan mo ay labing labaw sa tanan nga ngalan. Mga Ginoo, abli nga among makasing-kasing nga magadawat karon sa pulong diin puno sa kinabuhi. Puna kami,
ang imong kalayo magapadilaab na usab sa among taliwala. Salamat sa imong linibuan nga mga anghel nga nagalibot uban kanamo. Proteksyon kami sa tanang panahon. Sa ngalan ni Jesus, magapadayon kami. Amen. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa atong mga bisita. Nalimtan. Tama. Okay, itong palakpakan ng mga ismag. Practice nila ni dito sa beach. Praise the Lord. Dali mo. Naguna-huna ako na naluoy ko sa nahibilin in taon silang balay kaya ang mga banara at may tuwa dito. Ang mga asawa nahibilin silang balay. Okay. Naguna-huna ako na sunod mag-schedule ta. Dalagyod ang pamilya. Pero kung iwan ani man kadaghana, ikay tingala gyud ta. Layo-layo inaw natong pangandam, kaya aron magapangandam ta, maglayo-layo ang ato ang schedule. Gikan karon kung mag-schedule tag pamilya ta, tanan, maligo tag dagat, dili nato itunong og holiday kay ang dagat hugaw. Itunong natog Lunes kaysa Domingo kapoy na sila, huwag itaw sa baybay. Unya ka na nagtrabaho sa gobyerno, i-sacrifice na lang ng adlaw. Nailang bagong kanta, kani sila mauni ang grupo sa nangaligo dito sa baybay. Akong giinan sila na sunod dal ang pamilya ha, mangaligo ta tanan gyud way ibilin pati iro ug mahimo. Layo pa mangandam na ta, layo pa, schedule ta layo-layo 2021 man karon no. 2024 okay na. Layo ra kay na pastor. Okay, sige, palakpakin ninyo. Okay. Walay mic? Walay tingog ang isa ka microphone? Wala daw. Walay tingog ang isa. Check. Nana? O, kana? Okay, sige. Palakpakin ninyo usap. Hinay pa daw. Sige. Sana naman lagi kopya. Wala pa may memoray. Wala may memoray. Sige. Sugaton dito niya sa kalangitan uban sa manulundang padung bulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw kabatayon wa na'y dapit kay mamakwit naman sa langit ikaduhang pagkabanhaw dito sila makapanghubad o igsoon ikaw akong dasigo sa pag-alagad magapadayon aron unta imong maangkon ang bulawan nga purong-purong alaot kadtong mga pamilya sa pagtuo wala magkahiusa ang banaraon niya'y manalin ug ang asawa na habilin bulahan ng makambit sa
sila makapanghubad. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila makapanghubad. Kunyang hapon, balos mo mga babae, balos mo. Marag na pa usa, wala na? Wala. Unya na. Marag na ako nadunggan na mga asawa mahibilin mo ba to? Ha? Agibali. Ay, salamat sa Ginoo. May maginano na magbarkada gining mga Kristohanon. Mingaw naman na sila kung dili na sila Nay panahon na di sila kari-diri, pero kami nagduda, gimingaw yun to sila na may mga trabaho po lagi nga importante kayo, pero mulusot yun. Okay, nga no? Wag yun mahuman, wala mahunong ang atong mga pagpagiguban-uban, banding-banding, sukad pagsugod ng simbahan. Ang tudkarong adlaw. Okay, naana po na plano namo na magtukod na po ta diri sa luyog ka ng CR, kaliguanan. Naanay purok dito, naanay abuhan, naanay gripo, naanay tubig. Okay, niya naanay butangan og binugha sa ibabaw. Nindot na. Niya, muhimo na po tag safety tank, muhimo na po tag another purok. Duha, pataparo na to ba? Okay. Amen ba? Amen. Okay, ato ta sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Mga una po tagpulong sa Ginoo. Ang atong mga kalag mao'y pakanon sayang pulong, nagayon niyang pulong. Ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay lamang, kundili sa mga pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Okay, salamat usab sa atong mga bag-ong mga bisita karong buntaga. Mana dili ta mahutdan og mga bisita. Okay. Tungod magud po, di ba hayahay no? Hangin? Hayahay, walay igang. May nayak po mo sa pupong ulan din mas labing wala nag-iigang. Okay, sa Ephesians chapter 5. Verse 15. Si Pablo nagasulat sa mga taga-Episo, mga Kristohanon, mga magtutuo diha kang Kristo. Okay. Mga magtutuo, gitawag di sa English believers. Okay, duha lang ka klase ang tao ni ining kinabuhi, believers o unbeliever. Kanang unbeliever mao na nga dili mga Kristohanon. Sa Greek word is sarkikos. Okay. Ang mga believers, kanang believers na medyo muarag dili pagyud kaayo maalamon, mga believers pero mga worldly minded, gitawag na siya sukikos. Unya kadtong mga believer na mga faithful, mga believers na mga butan, gitawag na siya pneumatikos. P-N-I-U. Okay, pneumatikos. M-A-T-I-C-O-S. Pneumatikos. Pero naip na sinugdanan. Pagbasa, pneumatikos. Sarkikos, sokikos, pneumatikos. Okay. Dinhi, nagasulat si Pablo sa mga taga-Episo kay nakita niya na ang simbahan sa mga Kristiyanos dapit sa Episo wala pa ma-pure na tinuod gayod nga mga pneumatikos. Gani nakita niya ang daghang suliran, mga problema. O gani gisulti dinhi sa Ephesians chapter 4. Okay, sa diri sa verse 1 o sa verse 2, ingon siya dinhi, ingon siya ako nagahangyo kaninyo. I urge you to live a life worthy. Ngano nag-ingon man siya nga ako nagahangyo kaninyo tungod kay nakita niya na dili pa
angayan nga mo paabot sa pagbalik sa Ginoo. Okay, nindot tong awit karon sa atong mga ismagkay naghisgot kadto og pagbalik sa Ginoo, rapture. Praise the Lord. Tinuod gyud ba mahitabo gyud na siya. Rapture. So ingon siya si Pablo, ingon nga ako binilanggo diha sa Ginoo as a prisoner for the Lord. Then I urge you to live a life worthy. Gihangyo ko kamo nga ang inyong pagkinabuhi mahimo unta kitang angayan, worthy. Okay. Worthy of the calling you have received. Sumala sa tawag nga nadawat nato. Kay kining makristohanon di ay kita, lahi sa unang panahon nga murag dili klaro ang atong pagkinabuhing kristohanon. Gani mo ingon kita kaniadto nindutan no kung kahibalo pa lang tag naluwas na ba kita? Swerte yun kaayo no kung kinsa kahay maluwas. Praise the Lord. Sultihan ko kamo kung mubalik ang Ginoo karong adlaw, uban gyud tang tanan. Palakpakan na to ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Okay. So mao ni ingon siya dinhi verse 2, hingpitan ninyo, be completely humble. Pahinumdum ni, ingon siya, pag mapainubsanon kamo, and gentle, maayo, kanang gentle, maayo, buotan, kanang makita di ay kita na makaingon yun ang mga tagagawas, panalanginan yun ko niya ng tawhana, na usab ang kinabuhi. Mga igsuon ko diha kang Kristo dinhi sa Tagum City. Wala mo muani dinhi aron membroho ni ining simbahana. Wala mo'y gilista, walay papel, wala mo'y gisulat nga pangalan na membro ka dinhi. Lahi kita sa uban nga simbahan. Ang uban nga simbahan, kung musulod yun ka sa ilang simbahan, panid-an kanila. Unya sa dihang mo balik ka, desisyonan na yun na ilista na lang yung pangalan arong membro ka na dinhi. Dinhi, nanugay, dugay, naging kaayo mo balik-balik, wag yun mo nakakita na naay pangalan nga gimembro mo dinhi ni nga simbahan. Asa ta magpamembro, sa ako nag-iingon, dito na sa taas ta magpamembro. Amen? Sa taas na ta magpamembro. Mga tao dinhi, dili nato gigawngan. Wala, dili nato gigawngan. Wala tay huna-huna na, himbalhin og lain, atong apason kay mo ni, wala. May kagawasan kita. Ang ato lang diha na mahimo kitang tinuod gayud nga mga magtutuo diha kang Kristo. Mao nga ingon si Pablo sa verse 15, be very careful. Okay. Mag-amping kamo kung unsaon ninyo ang pagkinabuhi. Be very careful din how you live. Okay, so niining mga pulong nga dili nalisod kaayo nato sabton. Apan alang sa mga karon pa lang gayud makadungog siguro. Morag naapay daghan nga mga pangutana sa ilang hunahuna ngano man. Okay, unsa man di ay. Praise the Lord. Hibaloi nga kita nga tao niining kalibutana. Praise the Lord. Ang Biblia nagaingon kita gilukat na ni Kristo. Kinsa man di kita kaniadto. Mauni. Kita kaniadto dili gyud ta iya sa Ginoo. Tungod kay dili man ta iya sa Ginoo, ang tanan natong kinaiya ug ang tanan natong batasan gihulad gikan sa kangitngit nganhi sa atong kinabuhi. Kay sa unang panahon, si Adan ug si Eva, sa dihang wala pa sila makasala at tubangan sa Ginoo, ang ilang kinabuhi sa magdagway sa Ginoo, sa Dios.
Motong niingon ang Biblia, niingon pulong buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Dili gyud na dagway na literal. Praise the Lord. Kinabuhi. Kinabuhing Dios nun. Ug sa dihang nakasala si Adan ug si Eva, napildi ang tao sa yawa ug nahimong ulipon ang tao sa yawa. Ug kay nahimo mang ulipon ang tao sa yawa, ang tanang kinaiya sa yawa niya sa atong kinabuhi. Pagkahimantayon, panglibak, pamalikas, pagdumot, tanan nga mga dili maayong buhat, nagasukad ka na gikan sa yawa. Dugayng panahon, hangtod na niabot sa panahon na si Kristo na tao sa New Testament. Dito, makita nato kung giunsa niya kita paglukat. Kay sa tinuod lang ang tao, layo na kaayo sa Ginoo kaniadto. Pero karon, praise the Lord, tumpalakpakan ang Ginoo. Ang Ginoo niya kanako ug ang Ginoo nausab kanimo. Sa una mo simbata moingon ang Ginoo na kanimo nausab kanimo. Pero ra moy naa di ay. Wala ngano ang atong kinabuhi wala gihapon mausab. Praise the Lord. Nakabasa ba mo na itong perlas na tinago? Okay, tanawon sa daw nato ang Matthew chapter 13b. Matthew chapter 13. Okay. Okay, dinhi sa verse 44, kining giingon lahi po ni sa perlas, no? 45 ning perlas. 44. Matthew chapter 13, verse 44. Naulipon ang kalibutan sa pagkadautan. Okay. Og dinhi sa verse 44 nagaingon siya, the kingdom of heaven is like treasure hidden in a field. When a man found it, he hid it again. And then in his joy went and sold all he had and bought that field. Verse 45 again. The kingdom of heaven is like a merchant looking for fine pearl. Ang gingharian sa Dios sama sa usa ka negosyante nga nagapangita og perlas. When he found, sa dihang nakaplagan na niya kini, when he found one of great value, okay, he went away and sold everything he had and bought it. Diara kutob. Kining giingon treasure dinhi nga nakatago sa yuta sa verse 44. Kining giingon dinhi yuta. Okay. Ingon siya dinhi, he had and bought that field. Kanang yuta diha nagrepresent sa kalibutan. Kanang treasure diha sa verse 44, the kingdom of heaven is like treasure hidden in a field. Si Jesus na. Treasure. Ang field, gipalit niya ang kalibutan, mao na ang kalibutan, the world. Okay.
Makita nato dinhi nga kini nga sambingay, gihimo gini na sambingay aron masabtan nato ang atong dagan sa panahon. Ang Israel mo'y nahimo gyud ning special nation sa Ginoo. Kay ang tuyo niini pinaagi sa Israel, sila ang mo spread sa good news. Pero napakyas. Giyon sa pagkapakyas, gitaguan pagbalik. O gipalit ang kalibutan. Balik. Gipalit ang giingon field, world. Gitaguan. Wala mo lampos ug wala mo silbi ang ebanghelyo. Tungod kay ang plano sa Ginoo ang Israel, mao'y mahimong nasod ug mo spread out sa himaya sa Ginoo. Apan kumusta? Praise the Lord. Gitaguan pagbalik. Nakuha. Okay. Treasure. Kumusta? Maong istoryaha. Si Jesus nianhi sa kalibutan. Ingon nga siya mao ang treasure. Ug nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ang gingharian sa langit sama sa usa ka treasure nga natago diha sa yuta. Ang yuta diha mao ang kalibutan. Ang treasure diha mao ang Ginoo, siya. Apan kumusta man sa dihang nakaplagan kini iyang gibalik sa pagtago. Mao di ay na ang mga sambingay sa Biblia makaingon ka na pulo kadalagang birhin ang 5. Kana bayang napulo ka mga dalagang birhin, mga Kristohanon baya na ang 5 danghag, ang 5 butan. Kumusta man tong mga danghag? Gitaguan og balik nila ang treasure. Hallelujah. Mao ni bisan tuod gitaguan ng treasure apan duna pay mga tao nga ning lusot luyo sa pagkadautan sa atong panahon, naapay mga taong loyal sa Ginoo. Amen. Loyal. Kadtong sambingay sa kasal, kadtong iingon nga iundo, giun sa man nimo pagsulod dinhi nga naghukas ka man, nakahinomdom mo na to? Uy, undo. Praise the Lord. Dako nga bangkit Kay ang ilang kinaiya sa Israel, kung naay kaslon, niya ikaw, imbitahon ka, pag musulod ka dito, hukason yun ng imong daang sanina. Ipasulob ka nimo ang bisti para sa kasal. Uniforme gina sila. Naayusa nga nakasulod. Nailhanda yun kay ngano, wala ni sahi man ang kulor. O yun do, sa tanan nga naglingkod sa lamesa, ikaw rin nilahi, giyon sa man mo pagsulod din Nga, ang tanan nga muagi din maghukas giyon sa iyang sanina. Unya, tagaan kag bagong sanina, nga mapariha kag sanina ni ining ng lingkod. Giyon sa man mo. Kung sa isulti, hala, dakpan ninyo, o itambog siya sa gawas. Praise God. Salamat sa atong mga bisita. Wala mo muanhi dinhi aron mausab ang inyong relihiyon sa klaro ra. Inig-uli unya ninyo dito basin ang mga silingan mingon nga dito mo sa Wanwino bantay na mo. Lain na gyud mo relihiyon, dili oy. Maura ang relihiyon nato. Mga Katoliko ra gihapon kita pero mga Katoliko nga nagdawat, nagbag-o na sa kinabuhi. Sa una, wala man gyud taniani, wala. Wala gyud ta masayod. Busa sa diha na masabtan daini mo kini, niingon si Pablo, nag-ingon siya nga be very careful.
Kitang mga nakadungog og nahimo kita nga tinuod nga Kristiyanos, gikinahanglan nga adunay dako nga pag-amping. Amen? Dako nga pagbantay. Praise the Lord. Ang pag-amping mao gayoy usa ka labing importanteng butang nga gipangita. Tungod kay kining kalibutan na nasaturate maayo sa mga evil. Ilabi na sa atong mga panahon karon. Praise the Lord. Saturated na. Labi na sa internet. Hallelujah, mga batang gagmay, wala na. Di cellphone. Naana ang ilang kalingawan, ang kalibutan, morag mugamay na. Muhuna-huna lang asa dapitan ang kutob sa imong buhaton. Lahi ang atong panahon karon og ikumparar sa unang panahon, wala pa internet, daghang butan sa una. Gawas sa mga Kristohanon gani karon ang Kristohanon dili pagyud tanang simbahan. Praise the Lord. Depende na sa iyahang kaugalingon, muamping ba siya og dili. Gahapon ra nako ni nadiskubre dito sa pag-istorya namo. Niingon ang Ginoo kang Adan, ayaw gyud. Nagibiwar ba? Ingon siya ayaw gyud pagkaon sa bunga ni ana. Mao ka ng kahoy sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Dili ba mao no? Dili tong mansanas. Walay pangalan mansanas. Ayaw pagkaon ni anang kahoy. Ug kanang kahoya mao kanang giingon sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Okay. Karon ang kahoy karon sa pag-ila o sa maayog sa dautan, gahapon na istorya mi, kining cellphone ni agid tanan dinhi, naay maayog, naay dautan. Tama. Internet, naay makaayo. Sa internet, kung sa maayo ka mangita, tagaan kag maayo. Kung sa dautan ka mangitaan na. Nakaingon ko maora di ay gihapon ning dagana. Mao na giingon sa Ginoo pagbantay, ayaw pagkaon sa bunga ni anang kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan. Dili ba sa internet ang cellphone nakakonek sa internet naa diha ang maayo ug dautan? Praise the Lord. Hallelujah. Believer ba to sila si Adan ug si Eva? Believer oy. Gikaon nila wala. Delikado ba kining rapture karon? Hallelujah. Kanang giingon daghang naulahi, daghang naulahi na hiuna ug daghang nahiuna na ulahi. Kanang duha pasado na. Bahala na og maulahi basta nakasaka. Marag ana na lang pagka-istorya Ginoo, bahalag walay corona basta makasaka. Oh, ang kuyaw og dili na gyud maulahi, di na gyud kakasaka. Mao magyud nay kuyaw. Kay ngano diha man ta basihi sa atong pagkinabuhi. Mao na nga ingon si Pablo, be very careful. Ayaw kaon niya ng bunga. Praise the Lord. Mao ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Cellphone, dili lang usa, duha ang akong nasaksihan. Magtiayon, guba. Tungod sa cellphone. Samot na siguro sa internet. Hallelujah. Mao nga saturated na kaayo kining kalibutan na. Busa, kitang mga anak sa Dios ayaw kumpiyansa. Labi na kay ni anapod ang bagong pagtulon anapod karon na pwede na silang muinom. Unsa kay imnon og tubig okay ra, pero muinom nga matuyok ng kalibutan.
kung mauman galing kana nga pagtulunan na. Daghang mga langgam. Dili ba last days? Unsay giingon dinhi sa Matthew chapter 13? Daghang mga langgam ang mubatog sa sanga. Okay, dili ba na mao nang giingon nga mustasa, liso sa mustasa, mo'y pinakagamay binhi diha sa uma? Okay, praise the Lord. Okay, magmatngon yun ta ni ani. Verse 31, He told them another parable, the kingdom of heaven. Matthew chapter 13, verse 31. He told them another parable, the kingdom of heaven is like a mustard seed, mustasa, which a man took and plant in his field. Though it is the smallest of all your seed, yet when it grows, it is the largest of garden plants and become a tree, so that the birds of the air come. Okay. Birds, daghan. Kining mustard seed dire si Jesus ni. Sa pagsugod palang daan sa dihang natao siya, dili pa siya ilado. Ning dako man gyud ni. Tibuok kalibutan usa sa pinakadako nga relihiyon, Christian. Dako. Ug sa dihang ni dako kini nagpananga. Og ang mga langgam, hallelujah, klase-klaseng langgam ang namatog. Unsa ning langgam ni? Si Satanas. Last days mo arise ang mga false. Praise the Lord. Mo arise, magdaghan ang sanga ni aning mustard seed sa sinugdanan gamay, hangtod nga ni dako ni daghan. O sa dihan ni daghan mga langgam. Mao nga careful kita sa atong panahon karon. Walay pagtulunan nga muingon kang Satanas ni, gawas lang kang satanism. Walay pagtulunan nga muingon, Satanas ni, dali mo, pamimbro mo dire. Wala. Maminaw ka, maayo pagkasulti. Makaingon ka, gwapo man din mga wali ni matawana. Ang gwapo nga wali mausab ang kinabuhi. Birds, mga langgam, sa diha nga midako, midaghan ang sanga sa maong mustasa. Ang mga nagakadaiyang purma sa langgam na matugog, nagpahayahay sila. Hallelujah. So magbantay kita. Be very careful din how you live. Morning Matthew chapter 24. Mo arise alang sa mga bisita, wala mo muanhi dinhi aron mausab ang inyong relihiyon. Pabilin kita sa Katoliko. Kung unsay gisulti sa Biblia, kana mao nanay atong tumanon. Kung wala man sa Biblia, ayaw sunod diha. Kaya nag-ingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay lain, wala na'y lain pa. Ako ang dalan. Okay. Dinhi sa Matthew chapter 24, verse 11, nag-ingon siya dinhi, and many false prophets will appear, mauning mga langgam. Dili naman ni matawag ni murong panahon na kining Christianity. Dili naman ni matawag ni mong seed. Kining tubo magining Christianity. Sa tibuok kalibutan usa sa pinakadako. Gikan sa pinakagamay liso. Didto magsukad sa Israel.
Ilang gipatay ang maong mustard seed. Nabuhi. Niligon ang mga followers. Ang 12 ka apostoles, sa wala pa siya mamatay, gitugundaan niya. Mas nisamot og kaligon. Gitugon na buhi pa. Mabanhaw gani ako. Apasa ko ninyo sa Galilea. Mag-una ko ninyo dito, paaboton tamo. Kadtong panahon na, morag nagduha-duha pa sila. Tinuod ka ng iyang gisulti. Sa diha nga gipatay siya. 3 ka adlaw, nabanhaw siya. O sa dihang nabanhaw, ang mga Maria mo'y unang gipakita. Sultihi sila. Apasa sila dito sa Galilea. Kaya ang Galilea mo'y ideal place. Tuwa dito ang ilang tigumanan, mag-ampo sila, magsimba sila, magtuon sa pulong sila. More ginaani ba? Galilee. Pag-apas nila dito, tuwaan na may nakauna. Dili lang di ay sila. Daghana ang mga sympathizer dinhi sa ato kini nga dapit kini simbahan na. Ilado na ni ba? Nahimo na ning markas tagom. Hallelujah. Naapagyod ko na istorya na putol ang tiil. Unya sumpay puthaw. Nagpa-receive ko sa gikasal diha. Nagpa-receive ko diha sa City Hall. Ning tapad siya sa ako, iko, sir. Kaya nabasa man ako ang iyang likod na BGMP. Uy, gira siguro niya nakaiguan eh. Iko, sir. Naigo sa bala, kana imong tuhod. Putol ko diyan tuhod. Gisumpay na lang niya ang puthaw kay, kita magyud ang puthaw kay, nag-short pan man siya, ang pikas tiil, ang pikas puthaw. Yun siya dili, na-disgrasya ni pag-uli na ako. Di ay. Ila-ila mi, nakalimot ko sa pangalan, pero pangitaon ako siya, ako na, ang tiil na lang may akong kailan mo ni ko ang katong tiil na puthaw. Gi-invite man ko, nara di ay siya diha. May ranggo di ay siya. Yung nga pastor ko diha sa The City Cathedral, siya, mag-iagian na mo na diha, pastor. Yun siya, pastor diha. Oo, pastor ko. Siya nga imbitahong taga, doa mi dito. Yung ko, sige ra, akong giinan siya. Muna akong pangalan. Ingon ko, dili lisod paglakaw, isa nga okay ra, walay problema. Ingon ko, hayahin na ba, kaya walay arthritis. Dili na gitinod, walay arthritis modulot. Ingon po siya sa kuha na, kini, original mo ipangitahon, mo arag mas bintahan ni. Ingon siya, may pun mulakaw. Dili po siya kuhaan mulakaw. Nakailalang ko nga puthaw kay, nag-short pan man siya. Isa patusan na niya ang katong puthaw. Pero, puthaw yun. Naas na ituntuhod na po'y morag close join ba sa tiil. Inko nga, sa pagmuka ang kagmunggos, wagin problema na ba? Siya wala yung arthritis ni. Wala na ikuha ni. Kaunahon ako na mayo, di pamuto ni tuhod nun, yung kambiyuhan o puthaw. Ako gisultihan ako asawa. Ingon din siya, di kumutuwa na, mas maayo yung tinuod nga tiil kaysa puthaw. Amo ba niya? Iko nga, okay naman po ng tinuod nga tiil. Pero katuya wala na gito sakit ba? Wala na arthritis, asitihan na lang siguro to. Asiti. Nara siya diha Yung siya, bisitahan ko pastor. Ito nga, sigira. Dali rin pagkitaw. Nalimot yung siya pangalan. Dali rin pagkitaw. Wa may lain nagtuhod o putaw diya. Okay. So balik ko na ito ang mensahe. Magpakabana na yun kita karon. Amen? Kung pagbantay lang ang mga itong isgutan, bisan Kristohanon, magbantay gihapon ka. Kay sa ako nang giingon, nagkadaiyang langgam na karon ang namatog sa sanga. Nagtuo ka nga tanang simbahan sa Kristiyan. Hallelujah.
Nasabtan ba ninyo ang buti pasabot? Nag-arise. Kining pagdaghan karon sa mga preacher. Ayaw paghuna-huna tanan ka na iya sa Ginoo. Mga langgam nagbatog. Sa last days, dinhi sa Matthew chapter 24, giklaro, many false prophet will appear. Mauning birds. Undeceive. Mauna ilahang trabaho. Undeceive. Many people. Limbungan nila. Hallelujah. Mao nga kitang mga katauhan sa Dios amping lang ta. Kay dili tanan ingno nato mga believers, tinuod nga mga believers. Ang tuyo nga nung ni-increase kini sila to deceive people. Makaingon ko, luoy in tao, no? Luoy. Naanay mga tao nga lisod na nimo sultihan, prinsipyado na, may mga katarungan. Ayaw na lang nagsultihi, ampo na lang ta. Bisan pag-unsaon og bali ini, dili na gyud ni. Kanila itong bantayan, kanila itong basihan. Walay saad sa Ginoo nga dili niya tumanon. Amen? Be very careful din how you live. Mas maayo nagatuo kita sa pulong. Pero kung piliun nimo ang pagtuo ni ining mga saara, praise the Lord. Limbungan niya, busa, dili paulahi sa atong panahon karon. Panahon karon na magpakabana kita. Kay daghan karon mga tao nga konektado na sa kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan. Kasabot mo, sabot ipasabot nako. Kahoy sa Old Testament kahoy, karon dili na kahoy. Cellphone, internet, sa pag-ila sa maayo. Kung mangita kag mga maayo, muhatag siya. Kung dautan po imong pangitaon, namuhatag gihapon siya. Maunang kahuya sa Old Testament, ingon ang Ginoo, Adan, ayaw gayud kamo pagkaon, kaysa higayong mukaon ka ni ana, surely, na word surely, 1,000%, labaw pa sa 100, surely you will die. Hallelujah. Nya miingon naman na taon sao na maguding mga millennial karon morag uso na magyud. Mao gani maning kamot kita. Maning kamot ta. Dili na ni panahon ron sa luya-luya. Hallelujah. Paking uban-ubani karon kining mga Kristohanon nga mga nagsiga. Praise God. Kay kung ang imong gikauban karon puros nagsiga, mga butan maupod ka, nagsiga o niya butan. Man nagiingon sultihi ko kung kinsay imong kauban, kay sultihan ko usab ikaw kung kinsa ka. Di ba tama gid nga sayings, di ba? Tell me who's your friend, I will tell you who you are. Sultihan ko ikaw kung kinsa ka. Praise the Lord. Kining panahon na karon, panahon na gyud ni nga magsiga kita. Dasig. Wala kong maingon nga dili ka kanig Sabado luya ka na wala. Tungod kay naay priority nga importante, mao gyud na. Tagaig priority importante ang imong pamilya. Usa ka mo ari dinhi. Una-una di ka ani dinhi, niya nagsakit ang imong asawa. Biyai sa diri, ati man na usa to. Gawas kon wala kanila ang lingaw, okay na diri. Okay, magkinatawa na ita diri. Maglupak ta diri og kanang saging o naay gwapong lusong sa luyo. Naay gwapong alho sa luyo. Okay. Ambot og makamaobag ka among mulubok og humay.
Nya makamao mong mualig-ig. Kamao ko mutahop. Kamao ko mualig-ig sa una, oy alig-ig man sa mo. Oh. Kamao kong mugaling o kanang galing sa bato. Kay mao man na kami sa una dito. Sa siyam na mo kay igsoon ako ray expert diha. Kay didto man ko magdako sa kong lolo, bato gyud na siya. Nya na siya pusod-pusod sa tunga, nya kanang pusod sa tunga nay bangag sa ibabaw na kanang bato, maarsa man ang bato. Butangan na mo tog pakpak sa mais. Nga murag madjak siya dito. Humok na tuyokon. Buak ng mga mais. Tuyok ko na dito. Netag sa kataro nga galingon ako sa una, gamay pa ko. Tuyok. Hagbong na po sa bangag, tuyok. Oh. Kamao ko amon nakalimot siguro. Tahop. Hallelujah. Kung kalisod ang isgutan, praise the Lord, mubalik kita sa inianang mga panahon na. Anad magyutag aircon, pero mubalik ka magyutag ingon aning hangina. Magdungan tag panagoy. Kay nangaanad naman ta sa kurente. Morag dili na taganahan og balay YTV. Di na taganahan og walay cellphone. Oh. Mao na ibutang sa mga huna-huna, mubalik kita. Muabot yung panahon nga ang kalibutan isalikway gyud ta. Apan huna-huna kining kalisdanan nga atong atubangon karon mula bayra. Naay dapit nga giandam sa Ginoo nga dili ikasulti sa kamaayo. Praise God. Dili tangay mabalaka. Naa siya buhi. Salamat sa Ginoo. Nagkasal man ko dito sa Anitapan itong isang adlaw to. Unya kana sila diha, siging fasting. Gikan pa natong bagyong Pablo gisultihan ako nga mo ni mga kuan na sila ba? Tigdam go na sila nya matuman ra bagyod. Na dragon nakita na mo pastor na gusto nga bungkago nga mo ang simbahan. Amo dayon giampuan gipastingan na mo naguba wala gyud makapadayon. Unya nanapila indam go nila natuman bagyong Pablo mao gito. Okay, nya kini karon siya nga wala may TV dito nila, wala may internet dito. Radyo gani, lisod magtingog kay way signal. Okay. Kontak lang sa Ginoo sila. Si Pastora Vicky. Pastor, kumusta maning bakuna karon? Ingon ko, kumusta man? Naana ba mo dire? Nag-ampo gyud mi pastor. Ingon ko, Ginoo, asa may amo ani? Kay daghan mang mga brand. Asa may amo? Unsa tubag daw sa Ginoo? Ayaw usa mo. Sa pagkakaroon luag-luag pa, hinay-hinayon mo ipit. Ayaw mo kabalaka, kay ako, maglihok uban ka ninyo. Ingon ko, maupod mi dito. Maunay akong gidasig sa tanan nga mga nagasunod kaniya. Dili gyud ta niya biyaan, dili gyud ta niya pasagdan. Maunay nakaayo. So karong panahon na ready na ang imo kasing-kasing. Amen ba? Ang tanang andam mo ingon amen. Andam ka na bang mubiya ni ining kinabuhi Praise the Lord. Andam. Mubalik ang Ginoo mag-rapture na mayon ka. Oy Ginoo, napamay daghan akong deposito. Paulahi lang sa ako. Hallelujah. Luyo sa kalisod sa panahon. Walay laing kadangpan. Sa tinuod lang ba? Wala na magitay mahimo ani. Wala na. Signal. Pero kung kusog ang signal nila, mas kusog ang signal sa Ginoo sa ato. Atong palakpakan. Nagaingon siya, dili ko kamo biyaan, dili ko kamo talikdan. Mao kanay iyang saad alang kanato. Okay. Duha ka klase nga tao ni ining kinabuhi. Gitawag siya maalamon ug ang ikaduha dili maalamon. Okay, unsa man ning mga karakter ni ining giingon mga dili maalamon.
Kining dili maalamon, mao ning gitawag mga taong way mga panghuna-huna. Wa gyud na ang ilang huna-huna musimbag sa dili, bahala pareho ra. Oh, mao ni. Ikaduha, nagmapasagdanon, mapinasagdanon sila. Wala nila huna-huna, naghihatagan pa kita gamayng panahon aron makaduol kita sa Ginoo. Mapinasagdanon. Kadto bitawng dato sa Mark 16, tungod sa iyang pagkadato, wa gyud siya magatiman, nang naabada siya kalag, namatay pabitaw siya. Sa dihang namatay siya, asa man siya paingon, didto siya sa Hades. Pero kadto hinong tao nga wa gyud naghuna-huna tungod sa kalisod sa kahimtang, siguro nagsigi na tug sampit sa Ginoo, namatay siya. Duha silang nangamatay, siya gikuha sa anghel. Okay, so mauning mga tao nga dili maalamon, unwise. Ang ilang panguna-huna, gitawag ni thoughtless, way plano, careless, mapinasagdanon, uncaring, walay pagtagad, worldly minded. Kanunay lang kabalaka, kanunay lang kaguol, kanunay lang ipangunahuna, manang worldly minded. So niining mga butanga, praise the Lord. Okay, samtang ang wise person, mahuna-hunaon, thoughtful, careful, caring, spiritually minded. Salamat sa Ginoo. Wala na, aware na kayo ta, daghan ng sanga nga migawas karon gikan sa gamayng liso sa mustasa. Ning dako kining tanom ug nagpananga ug sa dihang ni daghan ang sanga. Matag sanga. Sanga ni Kristo. Sanga ni Kristo, sanga ni Kristo, daghang sanga ni Kristo, gibatugan og nagkadaiyang langgam. Mao nay atong huna-hunaon. Kinahanglan magmata na kita karon. Amen. Magmata na kita. Klase-klaseng kolor sa langgam, na yellow, na ay itom. Praise the Lord. Nagtuotag langgam, mga langgam na nindutan, mga langgam, sa Biblia, last days, false prophet, false preacher, false, mo arise, mo batog sa mga kasimbahanan, mo batog sa mga sanga. False. So, beware. Bantay. Amen ba? Kanang mga fellowship, kinahanglan magbantay gyud mo diha ba? Ay, naay mga fellowship diri imbitar man mi, bantay gyud mo diha. Kanang inyong ilaag diha may pamanghinlo mo sa inyong balay, molimpyo pa. Salamat sa Ginoo. Karong panahon na labi na kay pandemic, gani mag-practice magabi dinhi, murag na ako'y kabalaka ba kay masilip lagi ta daghan suga highway bayana. Ako bag malilian ta unya mabadlungan ba. Ug mahimo mag-practice hinayon lang siguro ang atong sounds. Magtuon tag simba kanin dili kay lahi na magudrong panahon na. Moabot yung panahon. Hallelujah. Moabot yung panahon, discrimination ang mahitabo niyan eh. Kay kita ang career. Discrimination ang mahitabo niyan eh. So careful kita. Kini musiga rin suga din eh, parti kining haya tanawan mo sa highway. Makaingon kina mo masiguro convention diha. Sudlon daw nato na. Pero wala god. Nag-istoryahan na raguta dire. Maugain na kung gusto na diya. Huwag man lagi masira din na pultahan niya.
Basig na ba po yung mga wala diya? Praise the Lord. Daghanang butang nawala diha, nawalaan tag ligid na yung mga kauban nato din sa simbahan ni simbahin taon sila. Gikawat ang reserba sa ligid, na ate kauban din nga diha ang iyang motor. Giablihan, nakuha ang mga tools ra bagyod nga mga urig. Gikan sa gawas na palit, nakawat yun. Na ay nawad-an na diha og helmet. Kayon saon man god kining kawatan og maalamon po na sila sa kalibutan ra mao may pangawat o magtalikod ta unya nagbayaw nagsigitag simba diwa gi mata tagunahuna ko nga mobalhin kog wali dito kay aron mga tawo makatubang makita na ang pultahan talikod ta unya pila na ka minuto natong bayaw-bayaw dire. Hallelujah. Bantay ta. Kanang mga motor ug mahimo diri pasulod-sulod na kay na dili gyud na kanang mga kawatana, mangawat gyud na sila kay ngano nakapugas na sila og pangawat. Kung unsay ipugas, maoy ilang anihon. Kung magpugas kag humay, ang imong anihon humay. Magpugas kag mais, ang imong anihon mais. Magpugas kag pangawat, makawatan yung ka. Kay nakapangawat na bantay mo. Kay ang iyaharabang anihon, dinasok tinantan. Kung unsa siya ka wicked sa permirong pagpangawat, mas mo grabe na sa sunod. Mukat-kat na, bisa pag siradaan mo, mukat-kat na yun na. Kaya nga dinasok tinantan ng iyang anihon. Gawas kon, muduol sa Ginoo niya magbago sa kinabuhi. Kaya kung magbago sa kinabuhi, maires ang tanang ipugas niya. Gilukat, malukat, maridim. Hallelujah. Klaro bang pulong sa Ginoo? So, mo ni giingon sa Ephesians chapter 5. Be very careful din how you live. Mag-amping ta. Mag-amping ta. Kay walay lain ra. Pulong raman, pulong ra. So kung tinuod yun kang Kristohanon, kadtong dili pa Kristohanon, maotoy atong lubngan, maotoy ato ang tamnan og pulong. Tama ba? Dili na ng mga naanay pulong mo'y imuhang pantandugon, dili na. Kanang wala pa'y pulong, kadaghan din sa tago mo'y. Mga tao nga wala pa'y pulong. Maunay atong i-reach out, maunay atong adtuon dito, maunay pugsan sa pulong. Oh, naay uban gani na manuktok nagbalay. Mudawat ba mo pulong sa Ginoo? O ana. O dili, lakaw. Ana ra, pulong. Nag-ingon ang Ginoo, Marta, usara gikinahanglan, word. So, aware, ingon ang pulong sa Ginoo. Magbantay kita. Be very careful then how you live. Kining last days karon, daghang mga langgam naglupad-lupad, nga mubatog. Na ako'y na istorya na simbahan, gitapos ko na. Na ako'y na istorya nga simbahan. Siya, pastor, problemaha yun yung simbahan na. Nga nung naingon adto man ang mong pastor, ingon po tungkol sa kamimbro, ay kay bisan kinsa man gud ang iyang pawalihon na ay laing pastor sa lain mo anha dia mo pawalihon na ay laing pastor ingon ko lahi mi sa amua gawas kung nakaila ko kay kana pwede nako pabatugon dinhi nagana daghantang mapialan dinhi naa sila si Michael naa sila si daghantang mapialan diri okay pero kung tagalain na gani nga wa ta kaila delikado na ba? Wata kay balog sa mga langgama na nga naglupad-lupad sa atong panahon karon. Langgam lagi, pero lahig kulor. Nay pula-pulag dughan, na yelo.
Kada klase sa langgam, dili ba yan na mag-uban sila? Mag-away na. Na itom. Na manunukob. Naglupad-lupad ang mga langgam karon. So, kami nga mga magbalantay, bantay ampo gyud mi. Praise the Lord. Kay luoy, sayang. Amen? So amping ta. Inang imong katapad, amping yun ta. To God be the glory. Napulo ka dalagang birhen. Okay. Ang katong bangkiti sa kasal, makita na to dahil mahimong ehemplo. Unsa pa to? Daghan pa. Okay. Mayo ba ang pulong sa Diyos? Mayo gyud ang pulong sa Diyos. Manindog kita. Praise the Lord. Taas sa makamot, Ginoo. Nagapahinumdum ikaw kanamo tungod kay ikaw gan nagahatag kanamo kusog kalig-on nga walay usang mawala kanamo. Panalangin ni ang imo makatauhan. Pamilya magtiayon bana asawa mga kabataan. Salamat sa mga bata uban kanamo nga magtubo silang walay kakulian. Salamat Ginoo nga ang gugma mo'y muhari sa among taliwala. Amo gipasalamatan Ginoo ang imong grasya, ang imong presensya sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ka sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Muapyot ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagaday, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukapyot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay,
love you